Taliwala sa dakong kasubo nga ilang giatubang, nakadawat og gamay kahayag ang pamilyang Modelo human gitunol sa Brigadehan Davao Team ang pinansya nga tabang nga 1,830 pesos lakip ang usa ka 25 kilos nga bugas. Ang maong hinabang gihatag alang sa pamilya ni Gracia Modelo, 55 anyos, miyembro sa wantahanan nga namatay tungod sa seryosong sakit. Ang iyang pagpanaw nagbilin og dakong kasakit, ilabi na sa iyang asawa nga si Merlinda Modelo nga kersing-kasing nga midawat sa mga hinabang. Giingon pa ni Merlinda nga dako kaayo ang kahulugan sa tabang nga ilang nadawat tungod kay dili lamang kini material nga hinabang kundili usasab ka pahimangno nga dili sila naginusara sa ilang kasubo. Ako gyud kay pasalamat ko kay natabangan ko, naglibog ko asa ko magkuha mingon po ko nga nakaya nato ni ma. Nalagi mo tabang sa tuaron mo. Inanak ko siya. Salamat po kog dako sa inyo ha. Sa inyo ha sa brigada, pasalamat po ko, natabangan ko. Asking gamay ra, tabangan yapon ko, okay lang. Salamat. Ang maong tabang nagagikan sa mga kaubanan nga miyembro sa Wantahanan Ulas Chapter. Kauban usab ang Dimari Foundation ug tigpaminaw sa Brigada no FM Davao. Kiniisip pagpakita sa ilang pagpakabana o pakigambit sa kasakit sa pamilya nga nawad-an og padre di pamilya. Nagpaabot sabog dakong pasalamat ang pamilyang Modelo sa tanang mitabang ug naghatag og suporta panahon sa labi nang ginahanglan sila og tabang ug paglaom. Tumong usab sa Wantahanan, mao ang padayon sila sa ilang misyon sa pagpaabot og tabang ug pagpakabana sa katawhan, ilabi na sa mga pamilya nga nag-atubang og kalisdanan ug kasubo sama sa kahimtang sa pamilyang Modelo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.